Si Ariet. Asam ka paingon? Mga ugta. Manaog ta? Sige, manaog ta, go. Mga ugta kay taas kayo sa tanan ng hagdanan. Diin man ang hagdanan nga taas. Na dito ay. Hi, Mi. Mi. Hi, Mi. Ito to spook yung. Oh, nakigbulak diri sa. Bukaon ding ana ang kanding no? Unsa na siya? Kamu kanon sa rabbit ba na may mga kan. Tara niya na. Click sa kuya ba sa mga niyo? Picture din. Ay, kalimutan ko. Dara ang mga karniro oh. Dara Ariet. Apoy sa halo. Kaya say hello to karniro. Tara karniro. Mga karniro na sila. Wala, nahadlok ang mga karniro ni dagan good. Sige, matagak ka ni kadiha na. Ano siya mga karniro, usa ka karniro sa Bukid. Kapadaghan sila. Kan ang karniro diri. Sila. Siya, kaya na isa ka. Sige, matagak ka ni kadiha na. Inignaog ni mo kuan ka ha, matagak ka ni ka pag hinag yun. Maligid ka, taas ra magdigid. Giranan diya. Maligid jud ka diha, taas ra ba kayo na din ha, 164 steps. Pag hinag yun, dili mag-kiat-kiat ang naong. Ayo sige lingi-lingi kay para dili ka lahos dito. Lawong baya kayo. Gita kayo ang bukid. Akba nga bukid. Nagasu-aso lagi diha. Unsa nay nagdaog diha, dapita? Kasi ay nagdaog siguro. Ay, hinay ay. Ah, gaya sa bukuan. Ano mo pag unsa. Utot na, hinog na. Asa utot-utot. Anong hilo na ba? Asa to na ato kung kuhaon ba? Hoy, paghuwat. Tabi. Muna siya utot-utot. Karamang ka no? Oh, nabukat mo to ano? Sure ka? Oh, Kai ko, mangayo ko ha. ito bayabas. Oh, wala. Muna siya bakaon eh. Hello, piyansa. Nga naman? Kahilo na. Sure, uy. Sa kung saan naging magikaon diya. Try ko nung kaon be. Hindi ko. Makaon man ka ni siya. Kaon na raman to. Makaon gihapon siguro ni eh. Paghuwat. Napay bayabas. Sabi na bigay ko ang utong bayabas. Asa bayabas? Sige, go.
Hinog di ay na imong nakuha. Asa, bakit ako? Be. Di mo na hinog. Uy, tiyan. Manhon ako nakita na na. Hiyak pa mo. Atis. Pero atis, oh. Hilaw ng atis. Atis. Tato. Oh, hilaw sa to isa. Sarap ito. Pida, bakit ako sa bayabas? Hilaw, ano eh. Nilain diri ginamsi. Eh, paghuwat ka, magigid lagi ka. Amsay mo mayabas. Diri. Naghinog eh. Paghinay lagi. Ito ba ito ni gida? Ito ba? Gas na. No? Hindi, gilat sa basa na siguro diha eh. Nagigil sila. Sok-sok sila ba? Hindi, ngitsit-ngitsit man dali kagat sa bitsi-itsi. Ilu ano na dito? Ngit-ngit ka dali kagabi. Iwa may pusti diri. Tuon ang uso ay susil. May hapon. Asa mo adto mo puyo? Aw, mao de kalamit silang gidadan kindo na. Bugas na. Dili, Aw, manok sa manok. Aw, bugat-bugat jud ano. Sige. Agi mi. Ar. Ang tagak lagi ka. Ar. Padong nami uli. Lugsong sa mi aning laom kaayo nga hagdanan. Wala man siya laing kaagian, maura gini siyang hagdanan. Ang taas kini nga hagdanan diri. Ulan nun na. Paghinay yun, babaeng bulahan. Magmas diri mo bisaka. Di sa ginhawa ya. Oh, basta musaka ka diri sa bungtod, ya magkanakamas ka. Gilisod ka ginhawa. Muna nga ako. Saka gani ka. Nahanglan, hubuon jud nimo imong mas. Hadyo kas baka. O sige, sungayon jud karon. Bukod nagkalir ko. Kabanggukod ra ba na? Sige chagit ko ay. Katusas banding. Ma nas ar-arma oh. Ma. Ma. O, sige ka diha, Ma gukurong nas jud ka. ar-arma. Kaba. Nagluma, naglu. Lolo, sige, la, gukod na. Ma. Nanagid mi sa ubos nga bahin. Ng hapon. Paghinay!
Hala.